Namatay ang duha ka masakay sa motorsiklo nga nalambigit sa karambola sa masakyanan kagahapon sa Udto. Ang mga nakalas gilang silang Marcelino Pipito, taga Dakbayan sa Sugbo, ug asawa nining si Annalyn Pipito. Pareho silang gideklarar nga dead on arrival sa Tambalanan. Ang motorsiklong gimaniho sa biktima ang lakip sa nadasmagan sa SUV nga padong sa downtown area ang gimaniho ni Marcelino Dinila, 62 anyos, taga Barangay Pahina Central, Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Police Major Jonathan Dilasterna, ang Pangulo sa Cebu City Traffic Enforcement Unit, nga sa ilang pakisusi. Kusog ang padagan ni Dinila. Una kining mibangga sa PUJ nga dunay rutang 06B hangtod nga midasmag sa motorsiklo nga napasok sa laing nga PUJ. O karabusang naigo sa SUV ang laing SUV kansang mga sakay na angol usab. Ang driver ang anaa sa kustodiya si CEO og nagpaabot na lang sa tagtungon sa mga namatay alang sa pagkasaka og kasong reckless imprudence resulting to damage to property with physical injuries and double homicide. Regularly, ang tuang city limit kay 20 km/h. As per my investigator, medyo taas-taas yun ang kusog-kusog din ang dagan. So more than 50 km/h. So kusog-kusog yun siya.